everyone, I'm Froilan. I'm here at Manay, Tignapuloan, Cagayan de Oro City. Today, I'll be conducting an interview to local artisan who made beautiful handmade, which is walis tambong baskets and winnowing baskets. So karon mo ni ako mga pangutana sa imong kol. Ang una, pwede ba nimo maingon mahitungod sa imong kaugalingon? Ako'y ako si Romeo Rondahan Dato Makabulig, magpupuyo sa Apirman ay sakop sa Pinapuluan, Cagayan de Oro City. Ang akong nahimbawaan, sagikan ako sa 12 anyos pa gitudluan ako sa akong amahan sa pagbuhat ug mauni nga mga butang pinaagi sa mga bukag, nigo ug kanang buo ug kanang luguna pugaran sa manok ug paingon din hidayon sa silhig. Moy akong nahimbawaan sa ako'y awal sa pagtudlo nako didto sa tablon sa awal sa pagtudlo didto sa tablon sa pakbag, shoulder bag, ngaratan, way. Ikaduhang pangutana ang kol, yun sa man nimo pagsugod ani mga butanga. Ano na ba'y mga tao nga naka-inspire sa imo ha? Edad pa ko sa 12 anyos, gitudloan ako sa akong mga ginikanan nga mo akong buhaton. Nagbuhat ani mga butanga. 50 ka tuig na ko pagbuhat ani nga mga butang. Unsa man ang naka-inspire sa imo sa pagpadayon ani mga trabaho Naka-inspire na ako ana nga magpadayon ako na ani nga mga butanga tungod sa among kultura sa pagkaigaunon. Unsa man ang sunod-sunod mga lakang paghimo ani mga butanga kol? Kini nga butang kining nigo mukuha kag uway sa lasang tapos pagkaw magbuak nawihan kining uway tapos imong ibulad kining uway hantod lugar nga mahumagbulad mukuha ka na pud aning iyang kuan hait kining iyang paglala na paglala mo ibulad yapon nimo ni aya ka dayon maglala aya dayon tauri sa mga material nga uway. Pila man ka oras kasagara nimo mahuman ang usa ka produkto ko kaningan? Kining nigo dugay ni mahuman kaysa human nimo pagkuha aning mga materialis niya imo pa nang nawihan tapos kaning iyang lawas nga lalahon muabot kini og isa ka semana 7 ka adlaw aya dayon mahuman. Unsa man ang mga materialis nga imong kasagaran gamiton sa pagkuha ning butanga sama sa nigo? Sundang ug kanang nawi gamiton ana kay imo lang inawi imong kuan bali ilimpyo kanang sundang iputol nimo didto sa gakwaon nimo uway mana uway. Unsa ang kahulugan sa imong binuhat sa inyong komunidad? Ang pagbuhat nako ana mao nay identidad mao ni nahimo nabo nga pangabuhian karon. Nabay mga simbolo o disenyo sa paggamit sa imong mga butang nga gibuhat kol? Naa ang paggamit aning nigo kung naa kay humay nga tipaka nga maglubo ka magasud ka mo ni imong itahop mo pud nimo ni ialig-ig nga mahimo nga bugas malain ang pasi malain pud ang bugas simbolo sa among pagabuhian. Sa imong pagtuokol kani nga mga butanga kani nga mga produkto nawad-an na ba nig importansya karon nga panahon? Wala na mawad kay kini nga mga butanga kay ginatudlo man ni sa among katigulangan dili ini mawala kay mo ni among gamiton sa matag pangabuhian. Kay walaon ni wala na among pangabuhian kay kintay karon na ay among humay o maglubo mi sa humay. Paglubo na mo sa humay unsaon na mo pagkaon kung dili na mo matahupan dili na mo maalig-eg dili mahimo nga dili makaon ug mais na pod magaling ni sa mais di mano sa pagaling sa mais mo ni amo pud itahop mo pud amo ialig-eg sa
kalambugas. Sa unsang paagi nimo makita nga imong gibuhat makatabang sa inyong kultura, sa atong kultura? Kining among gibuhat, pakatabang kini sa among kultura. Kay kunay mag-order nga ipabuhat mi sa nigo, among buhaton nga among ibaligya dito sa among kauban. Ug magbuhat pud mi og mga buo, amo pud ibaligya para gyapon sa pangabuhian. Paingon na sa bukag. Ug paingon anang nganan namo nga bugaran sa manok. Karon na pud tay lahi nga artisan. Siya si bae, tampuhan. Karon ante nakoy pipila ka pangutana sa imuha. Ang unang pangutana, pwede ba nimo maingon mahitungod sa imong kaugalingon? Sa imong ngalan, pila mong edad ug asa ka nagpuyo? Ako si Carmela Rundahan. Nagpuyo sa Manay Tignapuluan, sakop sa Cagayan de Oro City. Pila mong edad? Ang akong edad 44 na. Akong edad karon. Pila naman kakatuig buhat anig silhig ante? 20 na katuig ang akong paghimo sa silhig. Unsa man ang mga sunod-sunod nga lakang sa paghimo aning silhig ante? Ang termero ane, mukuha ka dito sa lasang, dito ni panghaon sa lasang, ang giyong. Dayon, pag uli nimo sa balay, imong ibulad, mauga, imong ipuspos, imo dayon hagpaton, imo dayon pamukuson sa guma, ginagmay, baluton nimo na. Og mahuman, imo dayon bukusan sa guma. Mahimo na dayon silhig, ani na dayon siya. Unsa man ang mga materialis nga kasagaran nimong ginagamit sa paghimo aning silhig ante? Kuan. Primero giyong. Sunod dayon sundang. Sunod dayon buntong. Buntong. Nga kawayan. Kay di man ni mahimo ang silhig kung walay kawayan din. Nabay mga simbolo o disenyo nga gigamit sa inyong pagbuhat ani nga makahatag og importansya sa inyong kultura? Naa. Kay kini manggod ang silhig, dili man mahigluan ang imong kwarto, ang among kwarto kun wala ning silhig. Og mausad ni akong panginabuhian uban akong pamilya. Sa imong pagtuo nga ang imong gibuhat nabag-o nawadan bag importansya karon nga panahon? Wala kay permanente man ang among kuan ane, paghimo ane. Kay kuan man mao man ni panginabuhi ang yun namo. Ay hani mawala og wala na mi sa kalibutan. Ngani padili mawala kay naa may sumusunod nga among mga anak nga mosunod sa among manghimo. Thank you for joining us today. We've learned a lot about the art making of baskets and the hard work and creativity that go into pieces. A big thank to our artisans for sharing their time and talent with us. We hope this inspired to others to appreciate and support traditional craft. Until the next time, bye-bye!